Makalaban nato ang atong mga relihiyon, ang atong mga titles diri sa kalibutan, di makalaban nato ang atong pagkamay, pagkabantok, ang atong pagkamay manulti aning pulong sa Ginoo, dili makaluwas nato, mga higala nga mga igsoon. Way lain nga ngan nga gipadala Dios Amahan aron kita maluwas. Ngalan ni Jesus, mga higala nga mga igsoon. Oh, ang tao karon daghan kay gisaligan. Nagsalig sila mga kaugalingon, nagsalig ang uban sa ilang kadato, ang uban nagsalig sa ilang mga kasimbahanan, nagsalig sila mga leader. Ang uban ron gisaligan nila ning mga tao, may masumpa, may masaad. Pero higala igsoon, ang tao. Ingon ang pulong sa Diyos, mosalig ka sa tao, ron alaos. Kaya ang tao, dili ka ni kaluwas sa kaugalingon, may lain katunga sa iyang gisulti kaya niya tumanan. Pero si Jesus, higala igsoon, wa gisulti, wa gisaad, gawa niya mabuwas. Mao ni ang saad ni Jesus nga ang tanang tao sa sa kadaghan silang sala. Tungod sa iyang pag-anhi 2020 ka tuig, ang gilabay, ang ilang sala mapasaylo, mawala. Pero si Jesus, higala igsoon, nagbalik ug ang mga tao ay paghinulsol, nagpadayon silang pagkasala. Mga laglag, mga hulog sa kalayo sa impyerno. Pwede mga tana? Mao ni karon, mga higala mga igsoon, ang mensahe sa Dios alang sa tanang tao ning dapit karon. Ano man? Wala may mag Dili pa lahi ang tanan, mga higala mga igsoon. Luwas na ka? Si Jesus andam nakapasaylo sa inyong mga sala. Pinagi sa Ang pagtuo. mao ni karon diri ang mensahe sa Dios nga ang tao kinahanglan naghinulsol. Nakaya Ay hamon ang iyang sala mawala, mapapas. Higala igsoon, wala ang pag-ulang sa dugo dito sa cross. Wala ay kapasayloan sa sala, mga higala mga igsoon. Bisan unsa pa inyong gipamuhat niya, kung wala ang pag-ulang sa dugo ni Jesus sa inyong kinabuhi, Luwasan ka? ang inyong sala dili mapasaylo, dili mawala. Tao kung mutuo siya sa dugo. Mao ni karon, mga higala mga igsoon, may Kristo ipapambit may ninyo. ula dito sa cross. Ang dugo ni Jesus Pagbasa di, maluwas. Naari ang kapasayloan sa sala, Pagbasa higala ng igsoon. bersikulo, makaluwas. Sa pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, Sa bersikulo. dili kayo ikaw Unang matagan ng 9. kaluwasan, higala igsoon. Kung ikaw ang naas sa simbahanan, Oh, muna yung ikaw makaluwas. diha, i-require ka nila. Sa karon. ikaw Karon ningon ka man nga, pinaagi sa dugo ni Kristo ang luwas ta. Mao karon ang Dugay naman ang ipag-require sa gisuwat kasimbahanan nga ikaw ng higala pag- pagbasa. igsoon. Yun sa nagpasiguro mo luwas. Sa Diyos, ang karaan sa kasuguan, dili makahatag og kaluwasan. Yun sa ibaw nga luwas sa karon nga bag-o Dito sa tanan, mga higala mga igsoon, 613 ka kasuguan. Ha? Yun sana Ang balaod ni Moses. Luwas ka imong kalat. 613 ka buok. Pero nagpasipeta sa usa nagingon ang pulong sa Diyos. Mga laglag pa dito sa impyerno. Ano makabo? Baldi. So ani karon ang pulong sa Ginoo. Gimanduhan kita sa pagtuman sa bagong kasuguan. Ang karaan sa kasuguan, mga higala mga igsoon, sa ilalom ni ani, sa ilalom sa tuklo. Tungod niya ang mensahe sa Diyos alang sa tanang tao ni dapit karon. Ug buot niya tumanon ang kabuoton sa Diyos, mga higala mga igsoon. Ang yawa ni tuong sa Ginoo. Santiago 2:19. Oo ba? Luwas ang yawa. Maluwas ang yawa ba? Wa kanya ikaw pareha mo mo ituo mo sa Ginoo. Sama mo siya wa adunay pagtuo. Oh, lagi ang buhat nila mo. Pagbuhat. Oh. Pagbuhat. Okay ka. Okay ka. Ah, Katoliko di ka? Wala na ilang halat. Nagod siya. Katoliko. Wala na po ang halat ni Jesus, mga higala mga igsoon, walay kapasayloan sa sala. Wala ko mag Og mana mo mga higala. Wa di kay relihiyon. Si Kristo adunay may relihiyon. Ang mga tao diri karon nagikapoy na sila sala. Gusto mabago ikaw igsoon. Kaya tayo sa Ginoo nga Mas mayo ka nga di ka mo Kaya kayo kanya ari ka sa Roman Catholic Church. Manay mo ikapaapit sa mga tao diri karon. Dami mga kauban adto mga higala mga igsoon, mga dautan sa sila. Balik ka kay mo man ang tinuod. Ano ka sa di tinuod? Biblia ko. Pero karon ibang ko sila sa Ginoo. Wa sa namong kinabuhi adto, mga higala mga igsoon, mga dautan.